Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Katabang ay ang Karong ngayon ang tabang ako, ha? Mao na diha. Sakit sa mong ilong. Sakit kayo. Ha, di kong tuon mo na. Artista na kay ganda ko. Di unay mo ni mong ilot, ha? Itik ang ilong. Bakit ba tayo sa nawabuan Di ka kalihog siya. Di ka kalihog siya. Mao na diha. Tuan nam ka sa kontra nga. Ni laban. Wan di namang nikay dito mo gani pusta. Muni angay nimo. Mura ka nagtinustos nga gilukot. Una na nakamot ko kagamay. Ulang jawa ang jawa. Oh, lolo. Ano mitihakaw mo nimong sawa? Imo nang tukmo sa lola, hala! Ayaw ba yan? Ayaw kong takba. Dili na lagi ko masam. Sawa! Uy! Hala. Imo mo nang gibalikisan si Nikay! Ang pinakog ako. Hala, sinikay ang iyang gibalik. Saan man mo, ha? Saan man mo si Nikay? Hala, ikaw na sa bang iyang giatubang to. Ala to. Tutukan sa kunin mo! Makabawas na ito kunin mo anito. Oh, Saan na si mo mga mata? Uy, hala! ano da iyang mata? Usay! Singan? Usay mo na! Ha? Hoy, Sawa! Asan mo na doon si Nikay, ha? Hala. Sawa! Hala. Ibalik na si Nikay na hoy! Hoy! Uy! Hala Tanto to. sing ikok! Aray! Hala. Naikog kas ikog nga to. Matiwitan nga to. Masadyain na lang tong sawa to. Ay, may noon. Kunwa na din ni Kay. Aron dili siya mapatay sa bro, ha? Anong nakasultim ka na lula, ha? Tungay kay, kuan man mo ani mas madam. Musong man sila din, he. Luwas mo tadi na sila, Ang problema lang ako si Nikay. Asa makatundadong sawa? Ay, nakita maka ni mo sa mga mata ang busay. Oo, mo na. Nakita na ko. Dado na niya sa busay. Unsa? Ganina raman ta din mahal nga Reyna. Dili ba kita mukuha og gamot anang kahoy sa kamatayon? Paghuwa, magpaabot pa kita sa panon sa daghang mga baki. Mao ba? Unsa marong saba kayo? Ano? Nagkaroon na nga itong gipaabot. Ha? Gipabot? Ang panon sa daghang mga baki. Uy! Unsa man ang dagdag kong sunahan? Lah! Uy! Mga baki man na! Kadaga nila! Pangandam ka mo, ni ana ang atong gipaabot. Inik-abot gyud sa mga baki. Maningkamot dayon kita nga makaputol bisan usa ka gamot na lang ni anang kahoy sa kamatayon. Andam ako, Madam Bakukang. Ni ana sila. Uy! Ang gamot sa akong kahoy! Murag! Gaway sa kugita nga namunal sa mga baki! Pagputol na ka mo ni anang mga gamot nga nanglihok. Madam! Diyay! Inik! Kadagdag na Diyos mga baki! Kahiyan! Pagputol pa ka mo mga gamot sa kahoy sa kamatayon. Wala lagi si Nikay. Wala ka siya ibalik sa sawa. To, batyag na ni mo mohilak to ay. Naway siya dahil. Naway siya. Kaguol nga, kuan, wala sinikay kay, kuan, anara na lang ang imong kaugalingon, wala kay liding-lidi to. Saba di ay. Wala kay liding-lidi. Di sa kumay mong liding man kung wako'y liding-lidi. Di na tika tawag lula. Ige na ako tawag mo. Ige! Tawo, wala doon ka tawad na ako. Ay, kita pararos pa ko. Taw,
Hinaon na kung makatamparos ni Ikaw pa nakasa, ikaw pa ng baros ha? Oo, kay magsimag ang bugal-bugal na ko, dang kamutahod na ko. Ha, kukuyo na mo. Ato na ko, kukuyo na mo. Asa man ka? Ako nga paso ng sawang, namidang ni Kay. Asa man sa kuno ni mo pangitaon ang sawangan ni Dani kay? Sa busay ng... Asa nga nung nagmanang ko Hindi ko- naman hindi ko akong ganahan. tunduha ka, ha? Hindi ko ganahan maglula ni mo. Oh. Bati lagi ka. Oh. Bati lagi ka. Ito nakalaban nila. Anong ato man sa busay, ha? May busay dahil din ang dapita. Ay, nakabati ko nga doon ay busay dire. Ugmo ko na akong pangitaon. Ang busay nga ako nang nabatian sa unang mga adlaw. Okay ka, Itoy! Oh, basang ito'y kasabaan ni ma. Eh, langganin ako. Ikari ka sa pan ako. Nang igi. Manang Bantayi ka ng reyna ha. Nga di ka wato ng tiguang ha. Bantayi. Kasi tiguwa nga yung mong but pasabak. Sa pamanay tiguang rin nga. Marukig na akong ikaw. Wala ka na. Oy, ay, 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 ay! Oh! Hay, oy, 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 oy! Kaisag ba ni mong ituya ka? Dito, tupi, tupi, tupi! Bawa niya! Tupi! Basta, Edo! Andoy! Kapuya ni oy. Hala, Da. may naputol ka ng mga gamot, Ilmo, pero kusog mo lukso. Mo lagi. Isuot sila ni ining panapdong itom, Andoy! Pagdali! Dili, takpo na to. Oh, mahal ka Reyna. Kili. Pamunita ang ako mga natigbas nga mga gamot. Loy, andoy. Ihok na, Andoy! Oh, di na. At nagharakog, nakop. Isuot na diri sa panapdong itom! Hala! Nabunalan sa dakong gamot si Noy Andoy. Putla ka ng dakong gamot, Oo! Edo! Ya! Mamaya na kita ni ining dapita! Dali ka mo! Ay, kapuya na. Ay, naman nagbusay. Pero, ano ba itong pagtuo nga tadong sa sawa si Nikay busay? Ay. Oh, sumron. Wala. Wah! Busay mo ron! Di may tabong masayop ko. Busagak sa tubig ka na. Hindi ka sa busay. Karong ako nabati. Tuwa na pitap. Nikay! Niyari mong liding manday! Pabuta ko! Sawa! Hain ka! Agoy. Ay, mahunong na ta. Kay, mura kong mamatay sa kakutas. Sige, manghunong kita! Oo, anong may katawa ka, Ilmo? Nahimuot lang ko nga nagunahuna ba? Nga luwas na tagikan sa kahoy nga kusog kayong nang lamba sa iyang mga gamot. Mura siya kugita. Unya, kung sa may sunod na itong bahaton karon, madam. Bitaw, madam. Ha? Mamali kita sa atong gikampuhan. Kay adto ko dito trabahoon kining andamon kong hilo. Alang kang nikay. Hey, layo-layon man akong nabtan. Oh, hala. Ha! Kanindot sa mga buwag ini, mga inindipita. Mga dapita nun, basak-basak kabuk. Ay, nindot dapita. Nagkanugig buwag. Klase-klaseng buwag. Oh, hala! Ha! Narangbusay! Narangbusay! Bisong sa una kong tanaw, busay yun na! Oh, uy, tuwarang asaway! Tuwarang asawa! Usam niya gibuhat! Oh, dili! Ba! Sawa! Usama man mo sikay! Imo man nagilumsan! Ay! Ayaw na patungo na ng kusugig aga sa busay! Sawa! Hoy! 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 Ayaw tao naglumsi sa akong... Ayaw tao na de! Ayaw tao buhat tao! Imo ginumsan akong liding-lidi! Wala ginilang misterya sa akong mamatay akong liding-lidi! Ibutang na! Ibutang na! Ha? Imo na gilumsan ang tubig, oy! Hoy! Oh, saan na misigang dagang kulor? Oh, ang tubig sa busay. Dagang kulor. Naiasol. Puwa. Yelo. Oh, bangaw. Yeah. Rainbow ka na. Tila di ay sa bangaw ka nang nasa busay. Hoy, sawa. Sawa nga nung imo mo samantao na anong imo mo nagitugsaw sa tubig si Nikay, oy! Hoy! Anong imo tao nagilumdas ni Nikay unsa man ka?
Ha? Tuwa na sa gamo pusta pikas? Ha? Hoy! Ulungan na! Mamatay na si Kay, oy! Ay, naglumse, oy! Hoy, Ikay! Ano, sige magkagatubang ako. Oo, sama ka, mamaa ka? Oo, ako na ganing liilion ng Rayna. Ay, pamaa ka. Ay, pamaak na ko ha, amigo lang ta. Di lagi na ko doolon ang Rayna. Liilira ko. Ikaw na, mudo na sige kabuot dahil na. Mutapag na ba? No, sama ka natagdan na kang tata. Hilam! O, pakungon tayo noon, ma? Palayo! Supay! Oo, nga no, may abanti manong ka. Palayo na ka! Bayo, kalingan na bagmatan niyo mong ituya ka. Musukong di ay! Sawa! Saan naman tawag ni... Hawasan na daw sa tubig sinig kayo eh! Ginamsan mani mo! Ay, salamat! Minaw! Salamat nga, gihawasan ni mo sa tubig sinig kay. Oh, kana, ibutang tarong. Oh, ibutang ka ng balilihan, kana. Tarong nga, gyud, ana. Nikay. Saan ka sa waga, oy? Ngunay man ka! Nikay! Ano yung mo magipatay, Nikay? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!